Lunes nga pahabol yun ni si Sir karon akong gihilot gikan pagid taon ni sa Davao City. Unsa gipamatay gyud ni Sir? Ano yung batiis, gatusok-tusok, ginhod. Banhod. Niya Tusok-tusok, nagabanhod, unsa pa? akong likod, kanang sakit ba na. Sige ko, ako'y ubo niya. Yung antibiotics na na yun. Di man matanggal. Di matanggal. Nga pila ka adlaw na na. Taon-taon na nito. Mawala. Unsa man imong ubo nga naay plima o ang plima di kagawas or la? Kagawas. Pero naay plima paminan mo naay plima. Lima. Walay lain. Kaya kaning nagmusakit-sakit niya ako siya. Awak. Sige, atong tabangan si Sir, no? Kay nanay gyud ni siya sa ako pahilot. Sige, atong tabangan. Sige, tanggalay mo t-shirt, Sir. Kaning t-shirt, Sir, bukan dire niya. Na-check na? Bread. Kana na na. Walay bread. Basta problema. Pero naalang yun rin one time, kapag shirt, walay shirt. Bread, luwa po ko mag-bread, ang damay. Hindi siya, gini bread. Wala na ipait kayo. Hindi lang ang patang. Kanadaan mo nito. Kulog ka sir, kulog ha? Nagabasa na itang kung hapon gabi? Pandinit siya. Lima sa, mahagot ang sa dini sir. Hagot ang sa dili, ayan na lang. Hagot ang sa dili, kung hapon gabi, hindi kita pwede magbasa sir ha? Kay magpas mo atong lawas sa tawag ka namin, pas mo sa kusog ha? Pag di ka mo nagbasa, ito hapon gabi ang hindi anak niya sa paralyzed nila. Ha? Pero noon, dugay pa mo. Puro realidad, mabot yun sa sir ha? Pero wala ka magbasa, hapon gabi Yan ba mga? Oh, managdan, nakandidagan sa kono, sir. Ay paday sa unang wakay COVID, punta magsakit ng lawas. Yan eh, ngayon lagi daw na maliguon di para di magka-COVID. Sige. Ang natabo na yun noon, naglaing, hindi na yung nagkarong lakaw. Kaya naman, pas mo sa COVID. Pindah dulu ini, sir. 1,000 na ni Gio. Bisa na yun, tara po. 1,000. Doon sila makato. Ha? 2,000? Ito bus. Basketball. Maligo. Ikaw mo, ano na kalakaw? Ano kayo tinatangan, sir? Yung 2,000 eh. Saan ka malit ang bag? Ayaw, biya ito kay di ba yung kagawas? Dili nagkagawas ang katabang no. Kay manay balik ang kambal daw. Gani?
kaugma pa siguro ka ulit. Diba? Ugma sa alas 5. Ganito mo siguro ng engine siguro ugma pa magbuntag. Kasi karon na gamiton. Karon ni gamiton ko. Oh, Kuan na oh, palitan yun na. Kay karon na gamiton. Dili na ugma. Sila din yung dito bila na. 100? Wala mabuto. Una siguro ka uli alas 5, che. Oo, kay gusto niya ako siguro ba? Eh, cellphone yung katabang. Pwede mo sa matuto yung katawagan lang. Matuglan ka sa gawas ba na may katulgan dito? Na magkaka-number nila, tawag lang sila kuan. ito tambal tayo. Ah, Tawagin mo kay ko. ito Check. ni tayo, Kuhan. sir. Balik na mo kon. Oo. Balik na mo. Ah, sige. Kanang ginapamati ni mo, sir. Katong pangutana na ko sa imo, ha? Pas mo sa kusog na sa sir. Kanang sa imo gireklamo, ha? Magkadaghan ba yun, anak, ha? Yang last gid ana, sir. Parang last gid ang hindi, anak. Ngayon, kiniundang ka. Pagpasa. Kamu taghago pa kay ka. Taghago kay ka, ha? Samot. Dagan ang tubig dito. Nagbati naman dito si Ilay, je. Ano sa hospital si Ilay, nagbati. Need 15K. Ayan. Plano pambayad. Sakit gamay. Ang balik ba to? Balik ba to, sir? Oh, balik. Tawagan na ni mo. Kung ano ninyo, ito process. Burot lang dito, sir. Ito, sir ba? Kakabantay na, sir? Bantay ba yun?
Ulan ka kuan. Singot uga mo gani sir. Sagdan mo ba niya? Ulan ni mo dinitaas. Ka pwede gili mo magulang. Friday.